Karon, kay naan ako sa mansyon nila senyorita. Ako napod siyang paibugon ani akong rilo. Ania. Senyorita, pangit walay rilo. Senyorita, pangit walay rilo. Si Tisoy man ron. Si Tisoy jud lagi. Senyorita, pangit walay rilo. Pahambog pa oh. Kapangit ana imong rilo. Bahalag walay rilo. Basta kami na ay TV. Dako na ayo. TV? Atik nimo. Pordoy naman gani na imong mami. Pordoy gihapon. Basig kamuray pordoy. Kay rilo rin yung ma-afford. Naman gani may remote. Kung na'y remote, syempre, na'y TV. Pangutanon pa rin mo si Mary. Diba, Mary? Sige daw, senyorita, be. Bukasan nyo ng kortina sa inyong bintana kung tinuha yun na na'y TV. O sige, tanawa ha. Tanawa, dako kaya mga TV. Ali, dili, Tisoy, matanaw ka TV? Naagi di ay TV sa senyorita, oh. Senyorita! Katawa pa. Maria, mo sulod sa ko kay tiwason sa dako akong skincare. Okay, mami. Tisoy, sulod diri, ali. Oh, anong katawa man ka? Senyorita, tanawa gud ko sa inyong TV. Sa inyong TV, oy. Karon katawa na ka. Dili pwede kay pala away kay mo si mong kuya duha. Agay! Dalo man ako sa senyorita. Diri ko sa bintana tan-aw. Dito silang TV, oy, dako kayo. Klaro man ako yung mga tao. Dili pares mo kay black and white. Kinsa nag-ingon nimo diha nga mo tan-aw ka Tisoy? Bawal mo tan-aw. Dalo, senyorita, gisiradan man daw ko. Bisa sa bintana na ako naglantaw. Apaso na lang na ako si kuya. Tisoy man na pawa na sa balay ni senyorita. Tisoy, nakunsa man ka sa mansyon nila senyorita? Mutanaon ta kong TV kuya, gisiradan ko ni senyorita. Naaday sila TV Tisoy. Naa kuya, oy, dako kaayo. Mao ba? Wala di ka patanawa. Wala gani no, gisiradan ko. Wala di ka gipatanaw ni senyorita Tisoy. Sige lang, makabalo sa taan na Tisoy. Tara, mahuli na ta. Dako agbata sa sakyanan ni Dora, oy. Kuya, kung saan din ito pagkabalos kay senyorita? Makabalo na karon Tisoy. Dali na. Nagpunsa mo ta dali kuya, nag-atubang mo ta sa saksakanan. Tisoy, karon si senyorita perting lingawa karon ng tanaw sa lida. Nagkakatawa pa to karon. Kabalo ba ka Tisoy? Kana sila Reyna naputan og kurinti. Isa ka tuig wa kabayan. Karon nag-flying ra siya sa tuwa. Unya karon. Pag ibto na nako ni mapalong dito ang ilang TV. Ani Ate Soy. Oh no! Mami! Napalong ang TV! Maria,